Just a bit of ayos lang po. Sige lang ko balhin, ane. Dali na Yan na. Halo. Bos Kevin, bulan yang bayar saya masih pelupat nak. Kayak ko. Sige. Halo. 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 Toyo. Toyo. Oh, patay. Kayo mo. Lakang. 1. 3. 2.
Babantay mo ulo pa. Ganti na sad. Halo. Apo, apo, apo. Magwangan ako. Ako sunod, oy. Ako sunod. Ako. Sunod si helmet. Picture na yun. Sunod si Lolo. Ayaw, pasagdi na na. Ayaw. Basig maka, igo ani ang apustuhon. Nakilid natin, nakilid. Kilid na.
Ay, matungkol kayo sa mga kuya na dalaw. Grabe, Dodong, oy. Dong, Dong. Lagi na ayaw ni kabutan eh. Ay, kala. Hindi kagatindi. Giveaways? Kada igsuon, kada anak ni nanay ug nanaay giveaways ni gikan sa oh, oy, kinsa ko ni panawagan si tagian eh. Lost and found. Wala tagiya? Dala, uy! Si Auntie Nene. Number 1, si Uncle Ter. David! Nanay! Nanay! Magna! Hilaga Monta! Nanay, na pinaskuhan. Pinaskuhan gikan sa di ka na sunod kang Ate Abet. Ate Abet. Asa si Ate Abet? Tara. Salamat. Si Uncle Terio. Care of Ate Mere. Ano to? 10. Day. Naaman. May pangalan. Dara. Sunod kang Rebecca Monta Acosta. Pinabundak yun ni Gud. Sunod kang Nalin Monta Matos. Grabe ka, MM. Sunod, si Nina Munta. Ang kulante. Ano to? Ay, alam. Si Dante Hilaga Munta. Sunod, si Elisa Hilaga. Wala na. Si Nina Hilaga Munta. Wala mong hatag. Kaya maumay mong hatag. Wala.
may price ang ganina nakatubag. Saan sa man? Table na ko no. Kaya ko pa. Ang laway Cecilio. Salamat sa tanang kaliwatan nga nag-participate sa atong kuan patag ka ng kuan pag ka ng pagdatag na may prizes cash nasunod na kagipang kapoy sa kanang bagbag nahulog ako amo tingog nangaluya na mga tulog hello ha? Oy, 500 ko na ni ang ulodoy. Asa na itong dollar, ging? O, di ba una ko na call sa pamasahe? Ani, yung hanggayot na ako siya sa pag-ampo para sa danan. Mga tulog, mahuli ng uban. Wala na, humana akong kasingot. Nana. Salamat kayo sa ang tag-usang nag-participate kit karon sa ato ang nagipay nining Gabiona nagsugat sa bagong tuig. Salamat sa mga pamilyang nag-attend gid diri para nga sadya gid ang ato ang pagsahulog sa bagong tuig. Usab ang atong reunion and hoping for the next coming reunion nato magkakuanata kita tanan halos tanan gyud na diri tapos sa dili pa kong dampo kung sa inyo kay ni among itatanan kung sa inyo una ano sa ta magsabot para sa next nga reunion nato after this 2 3 sige. Pabuto lang nato si Daday sa iyang upan. Ay siya may nawala sa turon. Wala siya karon. Probably by 3. Sa 3 sa pagkakawa na okay. Ayun ako, manindog ta. Ang way kabilinggan, magtindog. Ang naay kabilinggan, pwede na mag-ikot. Okay? Atong i-bow down ang atong mga mundo. Amahan na mong langit noon, Ginoong Diyos, hindi matamong Ginoo. Pasalamat din kami, nagihatag mo kinikanamo,